karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, Unta og nakahuman pa ko. Professional na. O nga dili na gid maglisod pagpangita og trabaho. Mao nga ang akong naagian sa unang mga adlaw. Dili ko gustong maagian usab sa akong mga anak, Brian. Sa atong mga anak. Manrabaho ko. Dili mahimo nga magsalik lang ko sa imong kita. Tulunay atong mga anak. Ilona, mas lisod kung pasagdan ta mga bata nga wa kang ilang inahan. Tiguang na sa mama o si papa. Usa nas katarungan nganong gusto kong manrabaho, Brian. Please. Delikado na kang papa nga mamasahiro pa pinaagi sa motor. Maikog na ko kang ate nga mutapang sa mga gastuhan sa mga bata. Pila naman sa sweldo in taon niya, uy. Mo nga mangita kog trabaho, Brian. Ug ayaw kog pugni, please. Kinahanglang kayaho ni nato. Manrabaho ko. Katuog na Ilona. Brian. Dili ko gustong way mo atiman sa mga bata. Mauna imong katungdanan. Matuog na ta. Busog na ko, Lon. Andun ko. Imong bawon, giandam ko na. Apirig tubig, be. Baligyan ng tubig dito. Tag 20 na ba? Isigbaw lang kaming tubig. Wa man gamitan ni ate ang iyang bononan sa tubig. Gamita lang sa ri. Kadiyot kay sutlan ako. Basig gamito na niya. Kanalang basiyos mineral, oh. Kanalang, oh. Ayaw ilumping na laing kitan-aon. Bumasag ko ni gamitan ni ate, good. Sige, isudan daan ang bawon nimo. Pritong isda imong sudan og hotdog. Oh, kamayo na na. Diyan ang baon ako. Tubig ibutan nas daplin sa backpack nimo Murag ako batang imong gituduan. Niyan na, mama. Niyan na. Kaugid ay. Sige, ha? Go na ko, ha? Sweetheart. Ang mga bata, ha? Bye. Bye, amping. To anas, Brian. Og labing siguro, gabi na itong mauli. Tibok adlaw kong nialang sa bahay. Wagit ko'y mahimo. Aray, min! Aray! Oh. Ayay! Nausa man yung tiil na ako, oy, taon! Ay, buong pumangka, may kamakaon na mga mantikaon. Ma, Resulta na na. ngano day ka ma? Naunsa man ka? Nay, o, tanawa. Nanghupong man. Sakit na bang ilakaw? Ibaw na ko nga na, Lodi. Ay, wabi ako mukha og baboy, ha? Kay mahal ng adobo ro ni Ilyang. Nya, ang parat, ang buwad, ha? Usahay ginamo, saom na nimo. Taas tingali imong kolesterol, ma. Pa-check up ma, uy. Unya, asam tigbayad. Barato ramang good na. Des Diagnostic Center, Sayo lag adto, pakuyog ni Papa. Kuyugoy ko, mina. Kay nagmuna biya ko inisud sa pila ka adlaw na. Nagmo ka pila ka adlaw? Oh, No, di ay. Nganira ka pirmis bay. Ha? Wan ay tong it. wa may puhunan. Purdoy na. Gay ko para pa-check up diya iluna pi. Barato raman ka na. Ala, kinintos na ba itong nabilin, ma? Para pliti-pliti to ni Brian. Unya pang biyernes ang iyang sweldo. Ayaw niya na lang tang birnis mo. Lakaw, Lord. Nala. Gay niya kung pangbayad iluna ha. Ug ipalit sa niya tambal. Kung unsa may resitas, doktor. Ha? Iluna? Oo, ma. Biyernes na, puhuin. Unsa kitong oras sa mauli si Brian iluna? Ay, nagsige naman og ngol-ngoling tiil na ako. Mangayon ta kong LV, dugay pa man sa diyang sweldo. Lon, sugatan ko, be. Dako dang isda. Nanaay. Sa'yo din siyang nauli, Ruin. Kadit lang, Brian, ana. Daghan ako na ng gidahan mong isda. Tiwa sonon manggod. Girot lang ako palit. 2 ka kilo na kapin. Palabi mang kagpalit. Uy, wala ba tayo ref? Madaot na. Uy, limuta din ako. Pretohon na ng katunga. Aron din na madaot. Una-una ng tunga. Tagaan tas mama kwarta ha. Pa-check up siya.
Nangupong iyang tiil. Namuwara ba? Sakitan mangkwit. Para panggastos lang rabaning nabilin nun. Para imo ni. Para sa mga bata. O sa ikinang lanon. Ikaw na may bawa ka na. Kadiyot, ibutang ko na ni mga dani mo. Unsaon na lang ini, Bray. Palitan panikbukas. Palitan sa nakugda ang vitamin sa mga bata. Kaya di man maayong mukaon ng mga anak nato. Ihatag pa rin akong kinintos kang mama. Ikaw good. Budget lang na. Lisod na gid kita, Brian. Mong kinahanglang mulihok na ko. Kinahanglan cute. Inuna. May menungdanon ako ang ato mga anak. Mong dili gusto nga. Pasagdanan sila. Di na mapasagdan ang mga bata, Brian. Di aramang guna sila sa mama sa bahay. Please, Bri, sabtak ko. Di man tingalingin ang akong mga tinguha ron, di ba? Ilona, puniring kwarta, be. Pamliti di ay namo. Ma, wa na gigoy ka puno, ana. Gibudget ko namang gud na, kay gamay na malang nahabilin. Una, o kuha ng kwarta. Maglakaw lang mis papa ni mo. Sakit na ba kaning tiil na ako? Oy, di pamiliti na to. Oy, Lodi, tanah. Dili gani na ako kaya, min. Magtaksi ta, ha? Ay, pag inarti, oy. Piso rin dada ko. Piso? Sa gatos, God. Kuhangon rin eh. Katong itasitak siya ni, kuhang ni. Kito na. Si Ilona, ganihara mo kung nakamatikot nga murag nagluyan na siya. May gibati man tingali niya. Lon? Hoy, Ilona. Ate, ikaw magudi ay na. Murag may problema ka. Ko, ante. Unsa man? Padayag sulti. Gusto magkudunta ko nga manrabaho. Supak man si Brian. Mao ba? Ate, karon lang kumubati og tumang kalisod. Dako ng mga bata. 4 anyos na si Samantha. 2 na si Joshua, kapin. Gisultihan na ni mo si Brian? Human na, dakong supak. Kaya mga bata ko no, mo ko na akong katungdanan. Sa laing bahin, gusto masad siya, Lon. Kay lisod ron og pasagdan lang ang mga bata. Naamang ko sila si Papa kag si Mama, ti. Kung wag ka trabaho, makatanaw sa kas mga pagkumangko nimo, di ba? Unsa man sa isudlan nimong trabaho. Kadaghanan ra ba dinhi, stay in gyud. Unyag stay in, mabiyaan nimong mga bata. Sa gawas ang gusto na kong applyan, ti. Daghang hiring ron. Ilona, mga professionals ang gikinahanglan. Kadaghanan mga nurses ug maestra. Domestic helper. Okay ra kay ko, anak, ti. Kaya nimo? Nga bisag publita. Wa man tahaguan nilang mama ug papa bes mga buhaton. Sabaan tuod ng atong inahan pero kugihan baya na. Basta kay gusto kong ma-apply sa gawas, ate. Bisan og 2 or 3 lang katuig. Igot na lang ang makatikom ko. Aron kahatagan ko sa ilang mga panginahanglan ang akong mga anak. Barato na tuod ang consultation, no? Pero ang mga tampal pagkabahal. Tulo pa ka klase ang girisita na ako. Sa hindi pa siya gusto ng mga generic, branded ko imong gipalit. Mao'y gusto na ako, men. Nga dali lang mamaayok kining gibati na ako. Eh, epektibo mo gyapon ang generic ba? Pariharam nag-epekto ang generic o kanang branded doon. Oh, sabi tao, nagmalmahal ka man lang Ay, ana. nakapalit na ko, men. Oy, nakapalit ako. Hutdon ko na ning tumar. Sudra ko mo palit ko generic sunod. Ay ko basula diha. Okay, may bawa si Laura ha, nga nagpa-check up na ka. O pay baon gud ako. Aron og mahurit ning tambal. Mangayo na sa kong ipalit. Tuan na, Brian. Makahigayon ako. Mananghit kong mama. Ay, kalimaw sa untang balo de ha. Ay, manaoy, katumar na ko. Oh, nagilis ka man? Asa ka, Ilona? Mga apply kong trabaho. Oh, Ano to? kanindot man anang hunahuna-aa. Pero, Sige! nindot, kadit kayo. Anak, anong nakahuna-huna makainig imong nga apply ha? Di ba supak mas Brian manarbaho ka? O kung sa may gusto niya,
Nga niya lang sabay si Elena. O kung mauli siya, panahon sa kagabion, magsigilag dog. Hangtod mapunan na sa ng mga anak nila. Lalo di, oy. Ba ni mo. Uy, may nang hukom ni mo, Elena. Kay ang kita sa bana mo, kuwang ragani ninyo. Kung wa pa si Elvira, nga mutabang-tabang din, pait kay taon ta. Samot na ron, nga may palito na ko mga tambal. Oo, sige, Elena, uy, pang-apply. Oy, anak. Base ba ya hinon, ha? Nga mo ni makaingon sa inyong di may pagsinabtanay. Sultihi una na ninyo. Sa buti ba? Gisultihan naman ako siya pa. Di man mo sugot. Gago, way utok. Dili makabuhi ng iyang sweldo, oy. Pila ka ni ka sweldo niya? Wa gyud na makapalit og litsong manok. May pas Elvira. Sige, Elena. Pang-apply trabaho. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!